Sakay ko sa GSM Taxi. First ride din ako sa GSM Taxi. Ikan ko sa rally sa Basilica Minore del Santo Niño. O niya, ni suway ko book. Dawat man dayon ang GSM Taxi sa kong booking. O niya, nagkachamba ko ni Limuel Cortez, taga Tuya, Naga. Limuel, Yes, sir. pila nagkakabuan sa GSM? Wala pa'y buwan, sir. So pagsugod yun, maupay pagsugod sa nimo. Yes, sir. No. Kinsa may nakapaybaw nimo nga dunay opportunity sa GSM? Buwan, sir, sa advertiser, sa Facebook. Ay, nakapasaran ka sa Facebook. Yes, sir. Diri ra ang application sa Cebu. Yes, sir. Sipo, sir. Kano sa man ka nang apply sa Pagkuhan, sir, mga November 28. last year? Yes, sir. 28, 29 mo to sila nagkuhan. Pero nang drive na ka before November. Kaya naamo ko sa kinan, sir. Wa pa ka kasuway og taxi. Ug taxi, wala, sir. Grab asad. Private ra akong ikuhan, sir. Sir. So first din nimo nga pumasayro. Yes, sir. Yung sa may training ninyo Limuel. Train na, sir. Kuhan. Mag test drive mo gid, sir, before kuhan, before magkuhan niya, mag training sa kuhan, CPT, training nya sa driving nya kinahanglan nga kamao gyud kay di man papasaron kung di jud kamao inig test drive. Nag-test drive yun mo. Test drive yun, sir. Pero kini na nga unit imong i-test drive. Yes, sir. Sa man imong mga monitor, pero ninuta naman ang monitor nimo tubangan. Kuhan ni, sir, yung mga 360 camera. Ah, Na yung mga camera ni tanan, safety man ni sa both passenger o sa kuhan, sir, driver. driver. Yes, sir. Ya, imong ang booking nimo makuha nimo sa imong cellphone is tubangan nimo. Yes, sir. Kung diri, sir, sa cellphone, pop up diri, sir, nga kung naay booking. Ya pwede sa kaparahon. Sir, pwede sa parahon kung walay booking. Wala booking. Web trip pwede sa ng parahon. Problema ito is Limuel pick up na ko kay gisaraduan man ang ang portion sa Osmeña Bolivar doon sa Basilica Minore del Santo Niño kaya dahil nasugod sa marcha ikan sa Basilica Padong Plaza. In fact, dugay kami nakalahos sa MC Cuenco Avenue doon sa Plaza Independencia kay gisaraduan ng Limuel, no? Yes, sir. Sa go signal ang light, ipalahos ang mga naguna-una ng marcha, mga estudyante. Estudyante. Unya Limuel, kumusta man ang imong kita? Okay ra kayo, sir. Kay ang pasahero may mangita na mo, di naman may panagsar man may kanang naipara. Kasi Naipara. karon booking gyud, sir. So na imo para unya gibook na ka imong balibaran. Delete pwede, sir. Okay. Kabook. Naka-confirm man ka sa booking. Yes, sir. Pero wa pa ka confirm yan ay mo para Pwede ra, sir. imo ra sa parahan, imo ra kulungan. Yes, sir. So daghan na mong booking level. Karon, sir, mo pa may paggawas na ko, sir. Unsa man pila man ka oras mo pasada? 8 hours naman ang kwan, sir, required sa company. So unsa ka oras sa nagsugod? Hapon ako nagagawa, sir, mga alas 2 na gito, sir. Karong hapon. Yes, sir. So hantod ka alas Magabi mga alas 11. alas 11. Imong battery Lemuel, mga may concerns mga tao nga tialik inyong battery di kalahutay. Tibok adlaw ni yung pamasahero, sir. So kanang 8 hours kaya na sa baterya. Kaya ka, sir, sobra pa, sir. Na kasuway na ka nga nahutan kag baterya. Wala gid, sir, kay ang kuan sa office 20% kani mo adto na juga before 20% charge gid siya. Pila ka oras niyo charging? Ang charging, sir, aras mga 30 to 40 minutes. Nangingiga na inyong baterya. Oo, sir. Kasi porma sa baterya gamay na ko. Ako, sir, kaning nasa sahog, sir, ilaw, tibok sahog. Yung anong 40 minutes naman ang charging? Fast charging mo na ilang kuan sir. Charging. O sa pa nga technology sa BYD, sa Vietnam gid ni o US ni? Vietnam gini, sir. Vietnam gid. Vietnam made gini, sir. Lupig ang BYD. Ang BYD bilam na ka oras. Ang mga 3 to 4 man akong naibawan, sir. Pero ang bitaw sa BYD, madaan chargers by? Unang 8 hours siguro kanang nas balay. Pero kamo, Kami 30 at to 40. tugid mo sa inyong depot, Di po gid, sa sir. SRP, doon Yes, sir. sa South Seaside Yes, sir. City. Pero, naiplano ang kumpanya magtukod na og dugang charging stations. Sa gawa, sir. Para di na mo malayo. Okay, kung in kaso nga lubat niya, lagyo nga ihatod, maka-charge sa siya. Kasi kinalay mo pasayro so far, Limuel. Sir. Kasi kinalay mo pasayro na hatod. Nakahatod na ko kuan, sir, kanang niluan o kuan, yung Minglanilla. Ni okay rin baterya. Okay, Sa sir. kanang mag-uwan level, dili mo kuryente man kuno ng electric vehicle. Dili man, sir.
Sawam ko yung baha na, Oo ba? kinabutan kong baha. So bisag baha dili mo unsa. Oo, pero di sa yung taas kayo ka ng mga upos tuhod pa. Dili lang mabusahog. Oo. Unya ang puwersa ini nakasaka na ka og Maria Luisa. Usa ka kay sir, kanang tangason dia sa tops, amurar ng highway, kusog kayo sa kam ni. Oo ba? Oo, yes sir. So puwersa din ni electric Oo, eh. pero sa kayo. Kanang electric og pildi sa gasolina og crudo di ay. Di sir ay. Kusog kayo mo, kuan, sa kam siya. Unsa may bitaha bi nakasuway mga gasolina og diesel sa bitaha sa electric. Ang binta sa electric sir, kay kuan siya, eco-friendly siya. Nya wala siya saba. Ito hilom kayo. Oh, No? hilong kay siya sir nya. Way aso kay wa may tambutso. Oo. Mo na nagkuan sir advantage sa electric sir. Unya sa kwan kaning boylo. Og boylo aw. Prepare ka sir. Og namgay time siguro nga kusog ni kay naman ni sa sports mode, comfort mode, ang sports mode ni kusog ayo. Pero di may gamit na kay sabaan mi sa opisina kay. Pila man yung speed limit. Ang speed limit Kung nakas highway, way sakyanan lain. aw depende ra siya kanang sa required sa kuan sir sa sa city kay di man sad may pwede mo pakusog maayo kay mahibaw-an man mo kay monitor man Monitored man mo. Oh, yes sir. Pila kinang kusgan nimo dagan so far? Sa pagkakaroon sir mga 70 80 kung outside kuan Kusog siya. na na. Oh, Yan traffic level, yun sa man na ninyo pag matik sa traffic. og traffic. Okay ra man sa sir kung traffic dali hinay ra man sa dihang cost battery. Di ka maalkansi sa plating na matanggong kag traffic. Dili man sir kay kuan man sir kanang kuan man may kanang employee man may naman may sweldo niya. Kuan So kini amo plate dili ni inyo adto ni sa company. mo deduct ra sa kuan sa amo ang kuan mo deduct ra sa mo ang top wallet. Ah, Nya mag top up sa mi. pila man imong minimum mga sweldo nila? Ang minimum 540 ang kuan niya. Naman may mga incentives o mga bonus nga na. So minimum na 540. May sa pasahero wa siguro na nimo madawat. 8 hours. Take home na nimo. Yes sir. Pero usually good ato lang pila may take home nimo. Mo gina sir ang kuan ang among sildo pero Mas incentive. incentives ang incentives dagko sir kung depende sa mga pasahero sa kuan Daghan kag pasahero. dag pasahero dagko sa incentives Unsa mga numero diha? Email. kani sir kuan ni sir sa kuan man ni sir sa Total amount nimo sa pagbiyahe. di kuan ni sir kanang ato aning kuan meter Ah, 2 meter. kani meter ni nato ba kani metro 118 gikan sa pagsakay Pag ka pagsakay nako, Yes, convert na og peso later. mo ani siya sir 118 pesos Amo na kompletihan. Okay na. Nakama man gud kanang kung 118 mil ako komplete. 118 pesos and 50 centavos. lain mo guning bitang may sir kay kama man nila ang kuan So asa na ta mandawi na ta. oh So gikan mi sa may Magellan's Cross padung diri sa may Utlanan gyud sa Mandawi City ug Cebu City mo na komplete 120 pesos and 50 centavos. Sus ang Grab Limuel pati mang mahala. mga platinum ko na sila yung murag booking fee Na siguro sila na. search fee. Inga na sir. Unya motabog kag syudad na panalaing patong. Inga Ikaw na. wa nang patong. Wala na. sir. Wala ni patong sir kung unsay tatag na murag na sir. So pila man ni par kada unsa man kada kilometro? Per kilometer mo parehas taxi sir good. Parehara ang imong rate sa taxi. 13.15 siguro sir. Pila mong bata Limuel? Sir, Pila mong bata? kuan sir duha Nagang ng eskwela? naa sa ang kuan sir na naman diri sa syudad sir kay kuan naman. Dako na? Grade 11. Siya mo uli siya kada adlaw o nag-board ng tari? Di na sa kuan sir kaya kung kuan naman sa partner nako karon naman sa kuan na sa Buhisan. So to siya puyo dito. So okay ka dagan, why problema. So mo ni Limuel ug mulampos ning GSM daghan na kay electric taxi mo sunod ani. Okay. Eco-friendly, walay apok, walay aso. Okay ako nahibaw na ilang kompanya nga mo sunod. Nga electric taxi sad. Mura
murag padung naman siguro ta ni sir kanang mga electric naman sigaran. Oo, kaya ubang countries yun ay daghan na Oo. kayong electric vehicles pero mao lagi ka na tuo bitaw Limuel nga ug mag-uwan kuya Ah, kayo dili, mo sir. grounded Ako nakasuway man yung encounter mo jud ko sir dili man. ug magbaha kuya masunog. Just man daw ug kuha naman ko ikuha na to kay nagpahatod man di man po din mo panaogon sa customer niya. Moto bisag Baha. baha nakuha na lang ko kay kuan man. Na Pero ug ka kasag baha jud nga na nitioro ka. wala ka sir. Kanang laom na kay nga baha. Wala. Okay, pag tino, wa pa man mo mag-operate ito. Wala pa. Kung sige mag-solo operate Limuel? Kuan mo gito sir mga February na o January pa? January mga Liwas January sinulog. to. Oo kana sir kana. Susog na kasinulog pa mo, nakuha ito kita Limuel. Pero nagipagawas mi katong soft opening ka sir kuan before sa sinulog mga January 16 kato ra kausasan. O niya, gipahunong mo kay Oo, protesta gipahunong si Governor Bambre 4. Mo gipahunong niya dayon. Ibalik may kato ng pagkuan. Kasi manager ro diri Cebu sa GSM. Manager si kuan sir si Morada. Murada. Oh, Si Morada. first name. Kuan siya. Ay, ano ko siya. Oo. Alam ni kasayuran niya itong Ah, kasayod. Herbert Morada sir. Herbert Murada. Pero mga Vietnamese gyud tagian Ang naibaw anak ko sir Vietnamese man pero wa siguro kibaw gyud sa kuan gyud ani kay mo driver ang Pinoy. Pila man kayo ni sa 600 dinon? 600 sir pero nidagan kay 300 pa man Ano man? kay murag kuan pa. Testing pa. Oh, ano ba? So ang 300 pending pa na. 300 oh. Standby pa sila. Ano ba? Wa- Pero di gyud na magdungan ang 300 sir kay by oras man may. Ano mo schedule? Oh, kay bali para mga 24 hours ba. Ah. Na schedule sad nga gisunod. So Hindi dili na magdungan. dili mo babad 8 Oo. hours na gid mo. Oh, dili 8 hours again. After sa imong 8 hours, parking gini dito. Oh, pwede na. Mahuman na may 8 hours. Nagkasakyanan pa doon naga, Nara, ikan sir. SRP. Nara oh. Na iba di pasayro mo agi diha. Nara may service ko mi sir. Ah, na mo motor. service? Ako yung Motor. motor sir, oh. Napugo sa pinan man. Ah, okay. Ilmiga ni mo. Level ha. So buhi buhi ang pamilya ni. Mo buhay gyud. So di tinuod na nga nagsubra ang nagsubra ang taxi sa Cebu. Dili sir. Ay, kuwangan pa man gani ang mga pasahero, daghan pa man kayong kuan. O daghang booking dugay kay mo tubag. Sa pagkakaroon sir, kay karon pa may ipabalik og gawas god. Nya daghan mo kayong pasahero, di man kaato ang mga taxi. So di na tinuod nga nasubra atong taxi. Ade Sobra pa, standby na mo. sobra pa oh, standby ta nya. Pero ban mo taxi na standby Limuel kay mo di mo biya ang driver. Kag may gayog, Mo lagi. sildo. Okay, nami bandere god. Kini way boundary ni. Kami wa may bandere sir nya. Kamo pa gisulduhan. Oh, silduan. Kami nahiner gyud mo kay kuan man. Wala man may bandere, wa man may giampas nga bayranan sa abang sa taxi. Sila kay naa man gud mo sa na nag-advantage ani kay swildado may nya walay abang kay employee mo gid may ni sir. So, niya na mo SSS. Oh, na tanan sir is Oh, ba? AB Nilmigan ninyo. PhilHealth kompleto tanan sa kuan sir. Daghan nang apply ron. Oh, daghan kay ba? Bantay ko Limuel, baong mura lang tang mukuan. Oh, okay. Mura lang buduyan ba? Ligid ani kuan ko sir kanang pang sports car ba. Ah, Kagko ligid kanang 18 ang ligid ani. iga. Dili para sa kanang mga auto nga 14 ram siguro na. Noon ni Limuel, wala na kanang tanang mga sayop na pagtuo sa electric vehicles. Hindi na tinuod. Sayo, kuan ra ila sir, ila nang pagtuo siguro ba kay wa pa man sila kasuway, pero ang nagkahibaw na ama. Hibaw sad nga kuan. Unya kuan kayo, dako kay legroom. Oh. Taas mo kong tuhod, tanawa ra ko tuhod. O, di mo sangko gani sa Ito, lingkuranan. Makatuyhad ka ba? spacious kay da sila yo. DSA mo. Okay na taas sad. pre. Ano ba? Anak gyud dre gitaas kayo. Akong gi dasog na. Dire front akong gi lugar na. So, maximum ni 3 passengers o 4. Pwede. 4 sir, 4. Pwede 4. Oh. Tulog sila yo niya. Yan, nasakyan na ka kanang dakudak mong pasero mo. Kasakay na ko sila. Ya, wamot nga imo sa kina. Waman. Kaya ra kayo ng sikon sa gibukat sir, kaya kaya ni. Pati personal ini nga to ba? Muta na rin ta.
Why ginamgi kuan sa bugat-bugat yun pero kaya naman siya. Di unsa may kina pila naman ka kaadlaw o ka semana nag-drive. Kuan na mo 2 weeks na siya. Unsa may kinaproblemahan nimo pasahero ba kanang dahig o kana bang badlungon? Wala man sir kana rang naaray usahay gyud nga kanang magdali ba kana for example ng mga trabaho dias mga kuan. Ya purahon ka. Inga na more na sir Suko sila nganong natanggong mo. Nganong wa ka kalusot. kanang magapura kay maliit na ba. Ah, Pero dili ra man na mo karon sir kay di man mi mubuan sa pasahero kay sabanon may. oo. Amo Wa pa ka masaki gubog. wala po sir. Sabanon. Asa man imong baterya na nga kuan? Kana sir 67%. Kana 67% pa. Sir. So safe pa ta. Oh. Kanang 20% mabilin pila na ka kilometro aron makapauli pa ka. Hindi, mga kuan pa na sir 60 depend pa na siya. So safe kayo. Oh. 60 plus mga 68 siguro. Yan namin sa flyover sa Subang Dako. May gano'n di kayo traffic ron. Nabuel, no? Tungkol sa oras. Kuan na traffic na pero di pa kayo. So, mao niya itong first nga sakay sa GSM taxi. So magkasulti ko ninyo nga maayo. Maayo ang GSM taxi niya. Limpyo pa kayo kay bag-o pa man. Di ako sabihin, tingali mahugaw na ni pila ka semana. Adi sir kay kada adlaw ni Chikapon di among ayaran mi kung kuan. Sa IR. Kanang magkuan may incident report ba kung Ah. hugaw. Ya di sir may kagawas pud kung hugaw mo unit. Ikay mo limpyo ani or Oo, nailaing kami, sir, personnel? kami, sir. Kami mo limpyo sir. So imo ginang unit. Ako ganun sir. Dili ka magbalhin-balhin. Dili. So na kay silbi incentive nga limpyuhan gini mo kay imo magyud. Ya, stricto man kay sila sa kuan sa unit kung Mayang na ay daotan na ba ka? wala pa sir. Kay bag-o pa man, no? Wala pa. Pero na mo yung mga support nito, mga mekaniko Naara sir na. sa shop. Automatic mo sila na to. Imong aircon, wala pa na problema. Wala pa sir. Okay. Init rin ba kayo ni Bal? So katong Oo. tigtong nawa ni mo liwel. Grabe tugnawa. Tugnawa mo kayong aircon na sir kung kuan. Labi ng gabi tugnawa. So among plate niyan namin sa highways Mandaue 163 pesos and 50 centavos na akong plate. So reasonable ka liwel. O grab pa ni na 400 na. Daghan bitong mingon sir nga. Maudi ay nga di ganahan ang mga taxi operators mo dagan mo limuel. Barato kay inyong plate. Mo lagi pero di man sig pero kasagaran booking ra man gyud sir. Booking Di yun. man kay sila makuha ano kuan panagser man mi nay mo para. So, di ang ebidensya nga dili sobra ang taxi daghang kay booking. Daghan kay booking. Nya, daghan kay kanang maghatod mi kanang nanay mi booking nga nay mo para di ginan mo kuno kay nanay mi booking. Na booking. Namay daghan mo para gani so daghan yung kay pasahero kay sa kuan. Taxi. Labi na ka na pauli o Labi kanang na kanang ingana. sa iyo buntag. So, grabe daghan. Nakasuway nag-drive sa iyo buntag. Sayo kasuway ko sir. Grabe daghan og sir. Labi na ining hapon mas daghang hapon. Basta kang pauli no. Pauli. Nga 5, 6, 7 PM ana. Grabe kay pasahero. So atong panidaan level sa dagan sa inyong GSM taxi kay ang mga negosyante maniid naman eh. Lagi sir. Kung mo click gani ning inyo asus daghanan yung karibal nga electric taxi na limuel. Mo gyud. Ya sige mo lecture nga magbinuotan. Sige, pag-org aming seminar nga to sir before mi nigawas. Sa Para- about sa mga Para pahinugdom ninyo nga di mo sokol og pasahero. mga customer service sa pagkuan. Natimans customer. Maka-review ba mi sa app kung ganahan mi sa driver? Ayos sir. Maka-rate may. Mag-rate mo sir. Sige. Na kasalalay po ang incentives ko diha. Tas-on ti kag rating para Salamat kayo sir. Sa una ra ko nagsunod ra ba nimo sir sa news? oo ba? Pila mo edad ron? Kuan ako sir 48 na ko mo 49 ako karong April. Taga Naga jud yung pamilya. Dili sir Aluginsan sir. Aluginsan. At, di ba Aluginsan ilabay ng basura sa City no? Mao may kuan lang. Mao man to sabot la sir. Mahal ko no kayo ay. Di mo sukol si Mayor Echeval. Times 3 ko no meron nun. Okay, 1,000 Las Binalo, 3,000 dito sa Aluginsan. yang ang transportasyon pa. O 60 kilometers ba yan ah. Yang gasolina na sa Wow.
dump truck. Niya basura ba maglupad-lupad pa na yung transport. Oo. Ugaw atong Kalayo ato. kadalanan. Salamat kay Limuel ha. So Sige, sir. 66% na among baterya oh. Sige. So, wag kayo. Hindi ko katuo Limuel. Mas kusog pa mo sa cellphone? Amon Yung sa. charging? Oo. 30 to 40% ako no? Oo, 30. Puno na. Kung saan na charger ninyo? Dagko saan? Mura siya kuan sir, mura siya og kanang ana sir ba sa charging station nga kuan. Nga na pero dungpol siya. Nga mura siya i-plug ra ba sa sluyo. Mao ni kinabuhi ni Limuel Cortez, driver sa GSM Taxi. Okay ko no yang kita. O niya, okay sa dagdagan sa sakyanan. Jadi na tinuod ang kuryente mo static ha. Init mga isgawa sa Limuel. Aporte inita sir. Pating bugnawa na mo, komportable kayo yung kabugnaw. Musamot pag ini kabugnaw karong gabi eh. Inigawa na sa adlaw. Aporte initas gawas ay. Mabug na man. Sama ni. Ang GSM Taxi, ma-traffic sad pa rin sa ubang mga sakyanan. Pero mapailubon guys Limuel ng drive. Yan, wa kay problema magtul-tul sa mga lugar Limuel. Ganyan naman kay app. Oh, na sir nya. Suito ron sa Godres kuan sir, Cebu City. Mandawi tanan. Sige. Yan, nahuno man Limuel, pakitang naong be. Para magkakita taga-naga ni mo. O, mo ni si Limuel Cortez. Taga Tuyad sa Naga. Salamat kay Limuel. Salamat sir. Salamat sa GSM Taxi.